Dili man na imong orasa ma'am. Nalobat man ko, nakakita nimo. Kaya mo. Sure. Just touch my body. Ay ma'am, hapon. Hello sir, mayong hapon. Ito yung bestseller ninyo dito sa Hunger Beans ma'am. Namin ko milk tea. Milk tea, sa flavors ng mga milk tea ma'am. Nice. Classic, Hokkaido, Mocha, caramel. Sige ma'am, pwede una kung order na ito pangutana. Oh, sure. Nalobat man ko, nakakita nimo. Oo. Ay, wag mo po. Or niya. Isang oras na ma'am. Tubag. Isang oras na ma'am. 3:40. 3:14. Pwede timan na imong oras na ma'am. Kaya mo. Ika ng oras sa nalapas present mo. Bini, just touch my body. Kung sa man dyan mo sa mo order ka, o mag-unyubuti. Kaya na ma'am. Okay ma'am, so magpaabot ng buwas na ma'am. Sige. Tara na. Sige, amay. Deliver sir ha. Sige ma'am. Nakahuwat maghakas sir. Maghakas sir. Oo. Kaya mag-huwat kung kunin mo. A few moments later. Meron yung order sir. Salamat sa pagkakas. Mas pasa sa inyong service din ma'am no? What? Ana siya nakapaspas. Club sa akong kan ba? Paspas kayo. Sige ma'am, thank you. Serious? So na ang order guys. Hokkaido flavor. Hunger beans. Kita niyo dito ang dragon fruit guys. Grabe yung daghan na. Daghan kayo ang dragon fruit. Know when the whistle go.